Nganong magulanon ka? Unsa ba ang imuhang problema? Gahapon ra ka nga sige ug hinuktok, mura na kag istatwa nga giugbok. Apo ko, dako gyud kog problema. Sabag ko ug patanon kong asawa. Kay inig kagabi magsige siyag panghinol. Ang akong junior manago na lang spurol. Kada gabi may mag-away, magdumugay, ibabaws lantay. Kay masukop man si Inday, kung ang ako amulunay. Kapait kalaay, ning junior nga di na mula hutay. Dungan o katawo, pero nagkamatay. Apo ko, biyaha daw kong biyaan. Kung dili, naku siya pasiritan. Nang liki na daw ang iyahang basakan. Kay wala na naku mabisbisan. Kada gabi may mag-away, magdumugay, ibabaws lantay. May masukop man si Inday, kung ang ako amulunay. Kapait kalaay, ning junior nga di na mula hutay. Dungan ko katawo, pero nagkamatay. Kada gabi may mag-away, magdumugay, ibabaws lantay. May masukop man si Inday, kung ang ako amulunay. Kapait kalaay, ning junior nga di na mula hutay. Dungan ko katawo, pero nagkamatay.